Subsub na ang preparasyon para sa dagkong religious activities subay sa Fiesta Senior nga himuon ug mga adlaw. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, daan ang gipahibaw sa simbahan ang kabag-uhan sa pipila ka mga religious activities sa Fiesta Senior karong tuiga, labi na gyud kining pagpahigayon ug mga adlaw Huwebes sa Penitential Walk with Mary ug sa traslasyon. Andam na ang pilgrim image sa patrona sa Sugbo, ang mahal nga Birhen sa Guadalupe. Sa social media post sa Archdiocesan Shrine, gipakita ang imahen sa mahal nga Birhen nga naadornohan na sa iyang vestment. Gikan sa Guadalupe Church, magsugod ang penitential walk alas 2:30 sa kadlawon paingon sa Fuente Osmeña. Didto na sa Fuente, alas 4 sa kadlawon ugma, formal nga magsugod ang naandang Walk with Mary o ang pagkuyog sa libuan ka mga deboto sa mahal nga Birhen paingon sa Basilica Minore del Santo Niño. Sa labing unang higayon, ipahigayon ang Walk with Mary sa adlang Huwebes sa dili pa ang kapiestahan. Sukwahi sa nangaging katuigan nga himuon sa adlawng Biyernes. Pag-abot na sa Basilica, himuon ang Misa de Traslasyon, agi og send-off sa mga imahen. Ning bispira sa traslasyon, subsub na ang pagpangandam sa Mandaue City. Sa barangay Subang Dako, busy ang pagpamutang kaganiha og mga banderitas sa kadalanan. Nakaplastada na sab ang mga red o gold flags sa mga poste. Sa maong dapit mahitabo ang turnover sa mga imahen. Samtang sa Dan A. Del Rosario, kining mga personnel sa City Engineering Office busy usab sa pag-repair sa parte sa karsada. Gipamutangan og cold patch para matabunan ang lubak. Dayon gipaagian og pison. Mura nag-repair sir para nindo tanawon ang agianan. Makita lang na ito nga na naibangag-bangag sir ba? Ito lang i-patching. Sa City Hall area, nagpreparar na sab og mga tents nga pwestuhan sa mga responders ugma. Sa kinatibukan, moabot sa 1,600 ang mubantay sa Mandaue, lakip na mga uniformed personnel ug barangay ug school volunteers nga kadlawon pa lang ma-deploy na. 2 hours before deploy nami. Oh yes. Naka-deploy na ang tropa sa ilang respective post as early as 4 a.m. Tungod ning maong kabag-uhan, ses mag-overnight na unya sa simbahan sa Mandaue sa National Shrine ang mga imahen sa Biyernes sab himuon ang laing hugna sa traslasyon ng motorkada gikan sa Mandaue paingon sa Lapu-Lapu City sa lain sab nga pag-overnight kay istar sa simbahan. Una pasab ang kalihukan sa adlaw Sabado o Biyesperas sa Fiesta Senior. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.